Magampo kita. Ginoo, tinuod yun Lord nga tanang butang posible sa imong ngalan o imo nang gipakita o Dios dito sa cross sa Kalbaryo. Diin kami imong gitagaag paglaom nga makasasala imong gihatag ang manluluwas. Sa amo ang pagsaulog o gani ining Pasko, lamdagi kami nga mas masabtan pagyud namo ang rason nganong si Kristo imong gipadala. Ginoo, tabangi mi nga ang imong pulong Lord buhi gayud sa imong katawhan nga mudasig mulig-on kanamo sa imong paglakaw nining kalibutana ngadto sa kinabuhing walay katapusan nga imong gisaad sa tanan nga mituo kang Hesus. Lord, itugyan nako niyang tangan sa imong ngalan. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Merry Christmas sa matag usa ka. Ug na imong tapa diha, Merry Christmas. Okay, mo greet na gitag Merry Christmas kay usa ra ba kading mo greet tag Merry Christmas murag nailang meaning pero Merry Christmas gyud. Ha? Merry Christmas yun isa. Maglipay kita ni. Oh, Merry gikay ni. Happy Christmas. Matod pa, no? Sa gipang sayaw sa mga bata ato ni Agi. Happy Christmas. Now, karong taknaa, mo break sa atas sa series sa Ephesians. Okay? Magsangyaw ko, gikan karon o given si Pastor Jay sunod og Christmas message. Okay? Kaya atong isibo, no? Ang ato ang mensahe sa okasyon gyud karong taknaa. Okay, so ang ato ang teksto makita diha sa Roma 5:6 paingon sa 11. Okay, so kung namo electronic Bible diha sa inyong cellphone kuha, kung namo libro gayud, no, Bible physical kuha na kay para inyo kong masubay, no, sa kuan gyud sa wali karong taknaa. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo. Nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingali adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang kidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanato. O karon nga gihimo na kitang matarong pinagi siyang dugo, labi pa gayon nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Niadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. O karon nga kita napasiguli ngadto sa Dios, labi pa gayon nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara. Namalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa tong Ginoong Hesukristo. Napasiguli kanato ngadto sa Dios. Mo kana ang ato ang basihanan karon sa ato ang sermon o ginaot nga ready na kita sa pagpaminaw sa pag-expose ani nga text. Panahon sa Christmas, muning panahon nga diin ang mga tao murag mugawas gayud ang pagka-generous ba, no? Kaliwat kanan ay Christmas party, exchanging gift. Oh, nagi ginatawa nga gift giving. Sa tingali ikaw karon na adunay nakadawat nakaugasa no tingali sa party, sa kumpanya o maybe sa imong minal sa kinabuhi. Okay? Pero naay survey sa American Express about Christmas gift found that sa Amerika nga ang fruit cake was chosen most often 31% from a list of worst holiday
gifts. Sila fruitcake. Pero sa tuwa sa Pilipinas, dili man fruitcake. I think sa kuha lang personal ang usa sa pinaka-worst tingali nga gift nga madawatan, karong panahon na, kung makadawat kag frame o picture frame ba? O kining ginatawag nga album. Ngano man, obsolete na. Kung nakadawat kag kanano sa una, mga 90s, okay pa kay na, nga wa pa'y Facebook, Instagram. Kung makadawat kag album, photo album karon murag, usaon naman nga, ang akong photos na naman sa cellphone, na ang akong album to naman sa Facebook, Instagram. So kung, para sa kuha, ambot lang kasi nyo pero when kung nakay madawatan nga gasa, ang sa Amerikano, 30% nga katong gipangutana said that they would hide it in the closet. Ilalang tipigan, ilalang pabug-abugan, o dili ginila gamiton. So tingali ikaw nakadawat og gasa adto pang niaging mga tuig, unya lipay kay kadako kay kag smile, pero ang ending nagpahipi radiha sa imuhang closet. Nag-additional lang ka og mga butang sa imong balay nga wa gyud gamita. Okay? Ang uban na ilang iuli. Grabor harsh mo kay no iuli. Murag sa Amerika ni. No, sa Amerika man ni, so ilang iuli. Ihatag lang na sa uban. Murag di na ko na need karong panahon na. Pero muning common, 19% would give it away. Ang uban gihimo og pang-exchange gift. Ang gift nga nadawatan, patusok balik, ilisan lang ngalan, ihatag pa sa uban. Ang uban makadawat, pasapasa na lang. So 19% inana ilang ginabuhat, ihatag sa uban nga nagkinahanglan ana nga gift. So now, of course, no, karong ngano man gina ang ginatawag espiritu sa paghatag panahon sa Christmas. Nakaangkla na siya sa unsa gyud pod no ang gihatag sa amahan kanato, pero atong sabton no nga unsa man gyud ang pagka mahinungdanon sa Pasko nganong magsilulog man kitag Pasko o Kalbaryo. Now, kung magisgot gali tag Pasko, connected gina perminti sa Kalbaryo. Okay? Nya unsa man gyud pagka mahinungdanon aning Pasko? Kaniba ang kalipay, parties, gifts, unsa man gyud kini balik na punta sa pinaka-basic gyud. Kay usay malimtan man gud nato ang pinaka-basic nga butang nga mao gyud pod ang pinaka-importante dapat natong masabtan. So kani nga ang kamaturan ato ang hisgutan. Pero aron nato masabtan no ang kamahinungdanon sa Pasko o Kalbaryo, kinanglan sa nato masabtan unsa man giday ang sitwasyon sa tao. Okay? Unsa man gyud ang present nga kondisyon sa tao. Okay? Mo kini ang una. Naay problema. Okay? Ang Roma 5:6 nagingon, kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo. Sa in English sana, kay helpless, powerless, wala pa kitay mahimo. Kontrary kini sa unsa ta pagmulda nining kalibutana. Unsa may mensahe sa kalibutan karon. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin. Kung maghago lang jud ka, ma-achieve lagi nimo na. Kung ibutang lang yun nimo ang 100%, 101% sa imong effort, imo ginang ma-achieve unsay imong gusto. Pero sultihan tiya karon, nagibutang nga wala gid kitay mahimo. Masipag paningto na kadiha, wa gyud kay mahimo, as in wala gayon. So ato ning isgutan karon ang mga butang nga dili mahimo gayon sa tao, nga dili makaya sa imong powers.
ang tao walay mahimo sa pagtuman na sa pagkamatarong nga gilagda sa Dios. Walay mahimo sa pagtuman sa pagkamatarong nga gilagda sa Dios. So, ang man is helpless to fulfill the righteousness that is required by God. Wa gid siya mahimo ana. Now, klaro kay na siya sa Salmo 24 versikulo 3. Muning pangutana sa salmista, kinsay mutunga sa bungtod sa Ginoo? Ang bungtod sa Ginoo nagrepresent na siya sa iyahang trono, sa iyang dapit nga balaan. And this is a rhetorical question, no? Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo? Kinsay mutindog sa iyang balaan nga dapit? Kinsay makasulod sa iyang gingiran sa tuang pinulungan sa iyahang langit? Kinsa man kadto? Kinsa may qualification sa Ginoo aron ng tao? Kung kinsa may gusto makaadto sa iyang gingiran, unsa may qualification? Unsa may gisulti sa Ginoo? Kinsa may makatunga sa iyang bungtod? Ang salmista ningon, siya nga hinlo og kamot og putlig kasing-kasing. Namo ni karon. Hinlo og kamot meaning why nabuhat nga sala. Hinlo og konsensya. Why dautan nga gihimo. Hinlo means why sagol nga hugaw, evil sa iyahang action. Ikaduha, ang makasulod lang sa balaang dapit sa Ginoo, siya nga unsa putli og kasing-kasing. Kani pa lang daan nga qualification na nga gilatid na sa Ginoo, wa na. Bagsak na ta. Kinsa may hinlo og kamot nato dire? Kinsa may wala nakabuhat og sala dire? Kinsa may putli og kasing-kasing dire? Wala. Pero muni ang qualification sa Ginoo. Usa pa gyud, siya nga wala magbayaw sa iyang kalag ngadto sa kabakakan. Wa na, samot na. Ug wala manumpa og baka. Muni ang righteousness nga gi-require sa Ginoo sa bisan kinsa nga iyang pasudlon sa iyang gingarian. Hinlo og kamot, putlik kasing-kasing, wa nagsultig bakak. Og kung sa igingon sa pulong sa Ginoo, walay matarong bisan usa. Way nakapasar sa standard of righteousness nga giset sa Ginoo. Walay matarong bisan usa. Kung imong ikumparar imong kaugalingon sa uban, pwede tingali makaingon ka nga arang-arang pamamsag ko niya. Kana siya hubog-hubog ako, isa raman ka siya. Arang-arang ramang ko sa iya, ha? Arang-arang, medyo makaingon ka nga, mataro pamampug ko niya, oy. Pero kung imong ikumparar, ang imong pagkamatarong kung sa gi-required sa Ginoo, ang pagkamatarong ang gi-required sa Ginoo, ang iyang righteousness, perfect righteousness to Jesus, layo ra kay ta. So wag yun nakapasar. Kaya kung imong ikumparar ang pagkamatarong nga gi-require sa Ginoo so sa gisulti sa Biblia ug kuno unsay pagkamatarong nga iyang gi-require diha kang Hesus sa iyang perfect righteousness, wala gyud ta kapasar. Terrifying kini. Makalilisang kini kay ang tamatag tao nga nataw nining kalibutan na wag yun nakapasar og wagay mahimo nga iyahang makabot kini nga pagkamatarong perfect righteousness. Way bahid nga bisan unsang maski pag 99.9 or 0.0 o sa bakana kunay sipyat disqualified. Unsa mo ning gingon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan na bagsak, ang tanan wa kapasar, ang tanan dili angayan sa balang trono sa Dios, sa dapit nga balaan nga iyahang gitakda.
Wala gayud maskin usa. Muna ang kamaturan. Inana kangilngig ang sitwasyon sa tao. Ang tao nawad-an sa himaya sa Dios. Ug sa may buhaton sa Ginoo sa mga tao nga dili matarong, sa mga tao nga dili angayan, muni no, ka ikaw dili Dios nga malipay sa pagkadautan. Ang dautan unsa? Ang dili matarong, dili makapuyo uban kanimo. Ang mapahitason dili makatindog atubangan sa imong mga mata. Nagdumot ikaw, gikaligut-gutan mo, nasuko ikaw sa tanang tigbuhat ug dautan. Imagine na. Nganong dili makasulod sa gingarian sa Dios ang mga dili matarong, kay ang Ginoo matarong man. Balaan man siya. Ang tao dili matarong. O ang Ginoo, no, matod pa sa bersikulo, nagdumot adunay kasuko sa tanang tigbuhat ug dautan ngano man. Kaysa kuan man siya holy, siya balaan man. For example lang ba, kung ikaw usa ka employer ug ang imuhang value is honesty, gusto jud kag honesty gyud. So kung imong nasakpan ang imong cashier nga gigamit ang kwarta, halin bayad sa baka sa iyang utang, nasakpan nimo, ug wala nangid nasakpan sa CCTV camera, unsa may imong buhaton? Simple natural nga, you would hate dishonesty. Tangtang ginadiretso kay daman ang imong values, no, nga kung gi-value nimo ang honesty, natural ra gyud nga maligut-gut ka sa dishonesty. Kung ikaw tao nga gi-value nimo ang time, unya na mga tao diya nga mga latecomers, nga ipahulat kag sa kaoras 30 minutes niya nagsayo jud ka nya gi-value nimo ang time, sa malipay ka. Natural gyud nga maligut-gut or kanang masuko ka sa mga tao nga waga value time. Kung gi-value nimo ang kinabuhi, precious mo ang kinabuhi, ang mga bata, natural gyud nga masuko ka sa mga tao nga mo abort sa mga bata, nga magbiya sa nga mga anak lang ibutang sa sementeryo. Unya palamigasan dadto, murag di ka kaymutang kay para si mo ang life is precious man. So inani po no ang atong Dios, kay ang Ginoo balaan man. Ang Dios matarong man, natural lang gyud siya nga maligut-gut siya sa mga makasasala kay tungod siya matarong. Ang iyang kaligut-gut naagayon makita siyahang pagdeal sa mga makasasala. Unsa man sa verse 5, laglagon nimo katong nagsultig bakak. Ang Ginoo nagdumot sa mga taong madaugon og mga malimbungon. Muni ang sitwasyon, kita ni ang gisgutan sa Ginoo nga mga makasasala, ang ayantang laglagon, ang ayantang silutan. Kung dili nimo ni masabtan, dili nimo ma-appreciate unsa gayud ang meaning sa Christmas gyud. O hinatunta kay ikaw nga naminaw karon maklaro na nimo. Aron mawala na ng mga uban pang mga bagutbot o mga pagmahay nimo sa kinabuhi. Kinalan masabtan sa nato ni unsa gaday ang atong sitwasyon isip tao. Una,
ang tao walay mahimo nga makapasiguli sa Dios. Di gid niya makaya sa iyang powers nga siya ma-connect balik, ma-reconcile balik sa Dios. Kolosas 1:21. Og kamo, ang gisgutan ni Pablo ani mga Kristohanon, iyang gi-remind sila sa ilang sitwasyon before nga kaniadto na himulag o mga kaaway. So inani na yung sitwasyon sa tao. Nahimulag sa Dios, way kinabuhi, patay, o sila kaaway, makaingon ka nga, wala man ko man ako gi-offend ng Ginoo. Ang ako raman nga, malipay ko. Ang ako raman nga, ma-enjoy na ako ang kinabuhi. Ang ako raman nga, palang ba ka yulo? Wala ka sa yulo? You only live once, so ang ako lang, gi-enjoy lang na ako ang akong kinabuhi. Pero, ang pagbuhat og dautan, ang pagrebelde, ang pagsupak, kay kanang daotang buhat, that is an indication that you are actually living in a rebellion. O kaning sala nga atong gihimo, wala lang taingon nga nakasala sa atong isig katao, kundi personalan kini. Kay naay balaod nga gilatid ang Ginoo, pero wala gihimo sa tao. So ang every wicked things, every sin that we make is a direct assault to the authority of God, to His holiness, to His righteousness, direct assault na siya. Giagrabyado na to ang Dios, wa na to sa respetuhi siya ang authority. Ikaw manggali amahan, kung ang imong anak, walay respeto sa imong authority, wala nagbali-bali, di ba? Usama ka. Nagyod ang, murabag, usama ni. Ma-hurt. Pero, bata kabalo nga every time we commit sin, we are defying God, and it's direct assault to God's authority. Sa mga marites diha, warningan tamo nga naisilot dahil sa mga marites. O katong nagmarites nato, na po na ibalaod ani. Ang tawag na serious slander. So kung dili na kay na serious, okay pa? Ano lugar? Ingon dari sa Republic Act, no? Akong wala may kailang attorney palihog lang o confirm, pero murag tinuod man gini. Okay, gi-update mo daw sa June 11, 2019. Isa is now punishable by imprisonment of arresto mayor. So man sa ang mayor mag-arrest mo, dili tingin na, no? It is maximum period prison correctional in its maximum period of 4 months, 1 day to 2 years. So kung ay latest diha nga news, ayaw pugngin na imong dila nga kan basig makasuhan kag serious slander 4 months. Okay, dahil nga pa na napagay penalty nga 20,000 to 100,000. So while simple slander, no, simple lang katong dili serious. So pwede na gyapon kasuhan to mga simple lang. Punishable ba? 1 day and 1 month. So not exceeding 20,000 ang penalty. Karon. So, matay-bantay mo. Okay? So, kung kontrol lagi ng mga bakba niya, kaya naagi na kaso ng mga marites. For example, gimarites ka. O niya, ang imong dungog na daot. O sa may feeling na that is injustice. Di ba? Unya imong naibawan niya kato di ay siya. Mo nagmaritay sa mo o confirm yun nga siya gyud ay.
Unsa may buhaton? Na may balaod. Di ba? You would ask justice. Hustisya kung gusto. Na-damage ko. Na-doubt ko. Giampingan ako niya kung dungo ko niya. Kanina siya mo ni doubt. Kuhaan siya kag justice. Hustisya nga kung gusto. O muna ang balaod. Naagyoy. Mopaak gid siya kay na may balaod. Tanan na to unsay part sa Ginoo. Ang pagkamatarong ug kaangayan mao ang patukranan sa imong trono. Kung ikaw na'y right to shout justice sa mga tao nga nagbuhat og injustice sa ako, ang Ginoo, how much more? Justice sa tanan nga nagrebelde sa akong command. Justice sa tanan nga way respeto sa akong authority. Justice naagayoy silot. Kung ikaw adunay katungod nga musagit o justisya ang Ginoo sab, adunay katungod nga mo implement gayud sa hustisya. Sa hustisya siya ang lawgiver, siya pod ang justice. So iya gayong hatagan ang tao usa og kaangayan. Unsa maning justice is hatagan sa Ginoo unsay angayan sa tao. Kung siya matarong, hatagan niya og reward. Kung siya makasasala, dautan, hatagan niya og silot. Inana man ang justice. Inana siya. Kaya ang pagkamatarong o ang righteous o justice is the foundation of God's throne. Mo kana ang Ginoo. Kung ang imong Ginoo nga nailhan, love, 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 yes, tinuod, but you have to understand that the Creator of heaven and earth is also holy, righteous, and just. So you have to understand that. We have to understand that. Kay tungod kay ang tao unrighteous man, ang tao makasasala man, o sa may sukli, o sa may bayad, kung ang Ginoo matarong, o hatagan niya o say angay sa tao, o sa may ang ibayad, sa itong kondisyon nga, hugaw kamot, ngilado kasing-kasing, gasultig baka, kamatayon. Punishment, separation from Him. That's the situation of man. Ug walay mahimo ang tao. No, reconciliation, pero kananglan maserve ang justice. Kinahanglan adunay hustisya nga maserve. Dili ma-reconcile unless there is justice. Kinahanglan adunay hustisya nga ma-implement. No reconciliation without justice. Kinahanglan ginato na masabtan. Na ang tao walay mahimo, muning pinaka-worst of all, muning ni siya. Ang tao walay mahimo paglikay sa kapungot sa Dios. Nasabtan na nato ang Ginoo masuko gidi ay, mapungot gidi ay, ang Ginoo magdilaab ang iyahang kaligut-gut sa tanan nga nagbuhat og sala. Ingon dari sa Ephesians 2:3, gi-describe ang katawhan nga sila unsa anak kita sa kaligut-gut, sons of disobedience, sons of wrath. Nga ang kaligut-gut sa Dios ana sa tanang katawhan tungod kay ang tanan makasasala man, ang tanan nagbuhat og dautan, ang tanan walay respeto sa iyahang authority as the creator, life giver. Kaligut-gut.
sa Dios anaa sa tanang katawan. Pero chill naman lagi. Okay mga kung kinabi, waragwa man kay nako nga feel ang kaligut-gut sa Dios kay He's reserving it. Naa pa siya, mintras buhi pa ang tao, there is grace nga imong na-experience mo na nga kung makasala ka, dili din sa ang silot, but remember, God, mura na siya og gi-describe ni siya ni Jonathan Edwards nga mura siya archer nga giben na ang arrow nga anytime pwede na niya buyan pero wala lang pero ang iyang grace mo'y nagpugong nga wala pa niya nabuyan kay kitang tanan ang aim sa arrow sa kapungot sa Ginoo naana sa matag usa pero gipugngan tanan tao anak sa kaligut-gut. Unsay pinakangilngig nga murag mahitabo sa kalibutan? Ha? Tanan ang mga media, ang Europe, murag ang mga tao na to, aksyon nagkabalakay kay was tunggira ni threat si Putin, magpalupad ko og nuclear missile. Nuclear. Ang usa ka missile mo destroy og usa ka syudad og labaw pa. Muna pinakangilngig. Nuclear war. Nya kung maabot ang nuclear war, amang kamo tago, amang kamo sok-sok lining dapita. Ang uban murag malisang. Grabe ang ilang, murag di mabalisa sila, di sila ka-imagine ang nuclear war nga may tao, pero tinuod, aduna gyud nuclear nga reserve sa Russia, Amerika, and kung mangbuto na, and nagyod sa humanity. Pero kabalo mo nga, napay mas ngilngig, Kaya ang nuclear, ang iyang tama na siya sa physical. Pag humana na patay, wala ang tao, pero napay mas ngilngig, kaning kapungot sa Dios. O di na ito ma-imagine unsa ni. Kaya ang Biblia, kanira nga description, pero mas worst pag yun. Mura na siya, kung sa kanindot ang heaven nga, dili ni mo ma-imagine, o sa di siya ka precious nga place. Opposite ang hell, kay di na ito ma-imagine, unsa giday siya kangilngig. Ang Revelation 14:10 nagingon, siya usab, ang siya diri mo ni mga unbeliever, wala ni submitar sa authority ni Christ, ang siya diri muni mga tao nga mga makasasala. Muni mga tao nga wala naghinulso sa sala, siya usab makainom sa bino sa kapungot sa Dios. Kasagara, di ba katong dili kay, di ba namin nga tayo ng bino, butang ice, tag juice para dili kayo halang, i-dilute gamay. Pero dari, gisgutan nga kaning nga bino, it's metaphor kini siya nga isog kaayo ang kapungot, halang kaayo nga kapungot ug wala gi-dilute. Yes, naay punishment, naay justice nga gakahitabo diri sa kalibutan nga gi-implement sa Ginoo pero diluted pa na. Dili pa ginamao. Kay ang iyahang full justice iyaga yung i-implement nga kaning nga bino sa kapungot sa Dios way sagol diha sa kupa sa iyang kasuko, wala na niya dili na niya i-restrain iyang kagalingon, ibuhos ng ganyan nga walay pugong-pugong ang iyang kasuko o kaning siya dito katong mga unbeliever, katong nagsamitar sa iyang authority, katong mga makasasala, sakiton, pinaagi sa kalayo o kasupre diha atubangan sa balang anghel o katubangan sa nating karnero. O bata malisang ani? O bata mahadlok ani? Dito sa hell, wala na'y grasya.
Di ba? Hell is separation from God. Tinuod na siya. Pero kung imong tanawon pa dito sa hell, naagyapon ang nating karino si Jesus as judge. Pero wala na iyang mercy, wala na grace. Ang nabili na lang sa mga tao dito is His wrath. Ma-feel na gyapon iyang presence. But the presence of His wrath, siyang kasuko, siyang kapungot. That's terrible. Ang dangatan sa mga makasasala. Munang ingon sa Hebrehanon 10:31, makalilisang gayon ang pagkahulog ngadto sa kapungot sa buhi nga Dios, dili ang nuclear war, dili ang way kwarta, dili unsa ba nang dili COVID ang pinaka-worst, dili unsa diha kun dili ang pinaka-worst nga mahitabo sa tao nga sa mahulog sa kamot sa hustisya sa Dios kay the most terrible thing that could happen to a person. That's the problem of man. We deserve His justice and we cannot do anything about it. We're dead. Ang tao walay mahimo sa pagluwas siyang kagalingon tungod kay patay siya sa sala. Salamat kay wala na human ang istorya diha. Naay solusyon. Muning maka-praise the Lord kita, muning nagikalinaw kay naay solusyon nga gihatag sa panahon nga gitakda sa Dios. Usa man ning panahon nga gitakda sa Dios, iyang giset nga time, appointed time. Gikan pa sa before the foundation of the world, na nasa gitakda nga matao gayud ang maluluwas. Ug mo po niyang gisulti ni Jesus nga siya muna ning panahon nga si Kristo na sa hapit na siya kanang i-crucify karon nagul ako sa akong kalag unsa akong isulti mingon ba ako amahan luwas ako gikan ning takna dili kay alang nining maong tuyo miabot kining takna. Muni ang rason nga nung miyani si Jesus, nining nga takna, nining nga purpose. Usa maning nga takna ang describe diri. A time when conditions are right for accomplishment of crucial action, the opportune and decisive moment. Itakda sa Dios. John 1:14. Usa sa pinaka-amazing verse sa Bible. Ang pulong, ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, ang Dios nga naghimo sa universe, ang Dios nga naghatag kinabuhi sa tao, ang Dios, ang pulong na himong tao. Ug may puyo, uban kanato. Uban kanato, og atong nakita ang iyang himaya ang iyang nadawat gikan sa amahan, ingon nga bugtong anak puno sa grasya o kamaturan mo ni ang Christmas. Naay rescue, naay divine initiative. Ang tao ay mabuhat, pero ang Ginoo naay mabuhat. Munang makaingon ta, all things are possible by God. Nga ang tao ay mahimo sa pagluwas iyang kagalingon, ang Ginoo na ay mahimo para sa tao. At pakpakan ng buhay nga Dios, muna ang naay Christmas. Kay kaning Ginoo, yes, puno siya sa hustisya, puno siya sa pagkabalaan, pero puno mo po siya sa grasya. Nagpadala siya og maluluwas. Dili lang siya puno po ni siya sa himaya. Remember kita makasasala nakabsan sa himaya sa Dios. Pero kani ang iyang gipadala puno sa himaya, perfect ang iyang glory. Nara, muna na ang Christmas. Muning gingon sa anghel, mga anak siya, kisa maning siya dari si Mary, o sa kabatang lalaki. O ang iyang ngalan, si Jesus, kaya siya mao ang muluwas sa iyang katawan gikan sa ilang sala.
na ay maluluwas, na ay rescue nga gipadala sa Ginoo sa iyang katawhan. Pero usaon man niya pagluwas sa mga tao sa ilang sala. Ang sayop lang karong panahon na kay sayop ang ginatudlo nga si Kristo miyani aron di na ka magsakit, aron masulbad ang imong tanan nga problema financially, ma-restore ang relationship. Di man na maong rason nga mugaan ang imong kinabuhi. Ang only purpose nga gipadala sa Ginoo si Jesus aron maluwas ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Period. Wala na isumpay. Period. O sa verse 6 sa Romans, aron maluwas ang iyang katawhan sa ilang sala, iyang gihatag, baylo ang iyang kinabuhi. Muna siya. Munang connection sa nativity o Calvary. Di gina pwede nimo bulagon. Kung magisgot gali kag Kalbaryo, hisguti ang nativity. Kung magisgot kag nativity, hisguti ang Calvary. Kay connected kay na. Kulang ang mensahe kung taman lang ta sa nativity. Yang gihatag ang kinabuhi sa mga matarong, sa mga obedient, mga makasasala. Kita. Then gi-describe pa gyud diri no nga talagsaon nga mahitabo nga may mamatay alang sa taong mata. Talagsa ra kayo, rare kayo. Kung naay mo tahan sa iyang kinabuhi sa mga matarong. Karon Christmas, kinsa may kasagaran putusan og regalo. Katong mga tao nga close to the heart. Katong mga tao nga BFF. Katong mga tao nga nagunahuna ba kasi mong kauban nga bagagwait? Wala, di ba? Bahala siya. Ang kaning dari ko sa kong wall, close to the heart man me. How much more gali mo na siya mula sa regalo pa lang gali. Wag kita gawin sa mga tao nga mga nagbuhat og adi maayo. Ang atorang putusan katorang mga maayong tao kay mo'y nagbuhat po sa tuwag maayo sa tuwang kinabuhi. How much more kung itahan ang kinabuhi? Rare kayo or tingali adunay magpakamatay sa mga maayong nga tao. Yes, posible. Ano ba? Apan si Kristo namatay. Aman siya. Sa mga makasasala. Sa ingon ni gipakita sa Dios ang iyang pakigugma kanato. Gipakita sa Dios ang iyang pakigugma. Nga wala ta niya biyahe sa atong kondisyon nga patay sa sala. Iyang gipakita nga aduna gayoy hustisya pero ang nibayad. Iyang bugtong anak. Muna ang Christmas na ay bata nga na tao, perpekto, way sala. Usa ka purpose aron ihatag ang kinabuhi sa pagluwas. Now, sorry no, ang wapag kini-edit no, kaning Dios dari is capital letter na siya. Unsay kalampusan sa Pasko o Kalbaryo alang sa katawhan sa Dios. Okay? Nagbunga kini og pagkamatarong kanato atubangan sa Dios. Remember akong gisgutan ganina nga makasala ta watay mabuhat sa tong kagalian pero kini nibunga kini og pagkamatarong atubangan sa Dios. Okay, Roma 5:9. Ug tungod kay gipakamataro na kita sa Dios, pinagi sa unsa dugo ni Jesus. Nahimo natang angayan sa atubangan kay nay dugo nga niawas. Ug ang tawag ana sa theology no kanang justification, declaring the action of declaring or making righteous in the sight of God. Wa kitay mahimo tungod makasasala kita, rejected kita tungod kay kita dautan man, pero naay pamaagi ang Dios nga mahimo kitang matarong. Dili tungod sa imong paningkamot,
kundi tungod usay gibuhaton ni Jesus dito sa cross. Ideklarar ta nga righteous atubangan niya. Ako gini siyang Bisaya og inato ta masabta na. Muni siya paminaw gyud mog tarong para makuha natin ni. Unsa may giakom paunsa man na nagihimo sa Ginoo. Pinaagi sa pagtuo kang Hesus ragyod. Ang himpit nga pagkamatarong ni Hesus gideposito sa tao nga motuo. So remember Christ's perfect obedience, Christ's perfect righteousness, clean record. Kung imo nang i-convert no nga perfect righteousness, kana siya nga na-accomplish ni Christ, kanang righteousness nga gi-require sa Ginoo nga si Kristo ray nakapasar, kaysa raman ang nakatuman sa tanang balaod sa Dios, kana tanan gideposito sa tao nga motuo kaniya. Tanan perfect righteousness. O ang muna sa tao nga mito ang tanan nga sala ug ang tanan nga sala sa tao nga mito kang Hesus gi-withdraw sa Ginoo o gisulod sa bank account ni Hesus. Si Kristo na maoy nidawat sa tanang sala sa tao nga muto kaniya o si Kristo maoy paninglan sa Dios. Si Kristo maoy gibubuan sa Dios sa tanang kapungot, hustisya dito sa cross in behalf sa tao nga muto. Aron masabtan nato ni si Kristo ang nagko-maker. Masabtan na. Naiutang nga di mo bayaran, paninglan ka kay na justisya ni sign si Jesus. Ako magko-maker. Ako mo bayad in behalf sa tao nga muto. That's Christmas. There is hope for us. That's why when you believe in Christ, you are declared righteous in the eyes of God. You have gipakakuan kanya yakang qualify nga imuhang madawat kining perfect righteousness nga iyang requirement in His kingdom. And that's what Jesus did for you. He gave you that righteousness. Muna sa Romans 5:1, tungod kay gipakamatarong man kita pinagi sa pagtuo kang Hesus Kristo maayo ang kuyo nga no, maayo na ang atong relasyon sa Dios. Humana. Bayad ng utang. Naanay ni bayad in behalf sa ato. Ang Hesus nga gipadala. Pero kadto lang exclusive lang ni sa katong mitoo, sa katong misalig, sa katong misurrender kang Hesus. Maayo na ang relasyon nato sa Ginoo. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Natagbaw na ang Ginoo sa iyang hustisya. Nahuwasan na ang Ginoo sa iyang kapungot. Kay kanang tanan nga the cup of His full wrath has been poured out to His only Son. Ikadua, unsa may accomplishment sa cross, nagluwas sa katawan sa gikan sa naglilaab nga kapungot sa Dios. Ingon dari no, sa verse 6, labi pang luwason kita pinagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. Ang term propitiation. Propitiation, murag deep siya nga theological term, pero ang bot pasabot lang, averting of the wrath of God by offering a gift. Okay. Ang mga pagans na sila ay pamaagi sa propitiation. Kaning picture nga imong nakita diri, muni si Molech. Si Molech. Kani si Molech muning Dios sa Canaanites. Sa, di ba, Canaanites katong gikangker ni Joshua. Ang ilang pamaagi para mapanalanginan sila or para ma-appease or para
para dili sila silutang lugar sa ilang Dios nga si Molek, brace yourself kay mo na ilang ginabuhat. Mag-offer sila og bata. Kani si Molek, ang ilalom ana furnace ba, mura bitog hudno. Ilahang mga kahoy no. Hantod kana kanang statwa dia metal na or bronze man na, I don't know, basta metal na siya. Painito nila nagtarong. Grabe kay na siya kainit. Kung mayong kaginit na gali kaayo, tingali magbaga na magpula, ang bata nga buhi, ibutang dayon nila sa kamot ni Molek. O ang bata in taon, magtsabaw, hantod mamatay. No wonder, gignan gayud ni God si Joshua. Joshua, kung ikangker naging yun ng Kanaan, hutdatanan! Hustisya sa Ginoo. Why bilin? The justice of God. Gigamit si Joshua sa pagsilot. Kay ngilngi kayo ang ilahang binuhatan. Human sacrifice is typically intended to bring good fortune, to pacify the gods. For example, of context of dedication of completed building, like a temple or a bridge. Nay one time, gignan ko, Pastor, nay nahuman nga atabay, pwede ba ka mo ani, arog i-dedicate ang atabay? Okay. Dayon, Pastor, kanang nay kanding ihaon, paduguan, paghuman, kunga. Mungko ana, paghuman ako dedicate, ihawag kanding niya, paduguan ng atabay. Kudi koy. Usa kabalo isa nga usa para sa man ng dugo nga ihalad anang atabay. Tingali lang una aron di maubos ang tubig. Asa man na nagihalad kun nay dugo nga giawas, asa man na sa anito ganita. May lain duha ra man kabuok. Sa demonyo gina. Wa ko ni sugot. Ay kabala ka, Pastor, kay ayar man namo sa paduguan kung wala na ka. Di ko. Kay dati sa nakto, pagan na siya. Kanang mga ladhalad og dugo, mga naalang, kung sa agtang, wala. That's pagan nga practice. Okay? Ang ginabuhat sa mga pagano, sila'y mohalad. Mangita sila halad nila sa ilahang Diyos. Pero ang biblical God, yes, there na requirement nga sacrifice, pero ang halad dili gikan sa tao. Ang halad, ang nag-provide mismo, ang Ginoo. The biblical propitiation refers turning away from the wrath of God as the judgment of our sin by God's own provision. The sacrifice of Jesus Christ on the cross. Muna kini ang pamaagi pa. Ingon na ako naghatag kaninyo. Ni ana aron pagtabon sa sala. Ang nag-refer ni muning mga animal sacrifice. A preview usay mahitabo 1,000 years later sa sacrifice yang bugtong anak. But until such time, maghalad og karnero, unsa ba itong mga mananap. Pero ang nag-initiate ana, kinsa ang Ginoo. Siya maoy nag-initiate ana. O kanipod karon nahitabo sa Romans 3:25, gitanya, gihatag, Christmas, gihatag sa Dios ingon nga halad aron mapasaylo ang sala pinagi sa iyang dugo. Halad nga usa dawaton pinaagi sa pagtuo. Kini maoy gipakita sa pagkabatarong sa Dios tungod sa pagkaminantuson sa Dios, gisayluan niya ang kasalanan nga nahimo kaniadto. Walay bisan unsa nga sacrifice nga imong mabuhat aron ma-pacify, matagbaw ang kapungot sa Dios, ang justice sa Dios. So kung ikaw nagununa, magbuhat kong maayo, ministry, o aron ma-pacify ang wrath sa Ginoo sa kuha, that's a pagan nga mindset.
the only sacrifice that is acceptable to God is the sacrifice that He provides. Mo ba na ang context when Abraham offered Isaac? Unsay ingon, nangutanan si Isaac, kinsa may halad pa? Ingon si Abraham, God will provide. Ang context sana salvation. Ang Ginoo maoy ni hatag og halad para matagbaw ang iyang hustisya. Moray acceptable sa Ginoo nga halad. Yes, naay dugo nga niawas, pero dili nga bisan kinsa nga dugo. Dugo ra sa iyang bugtong anak nga iyang gihatag nga maoy makaluwas sa tao. Lastly, nagpagsiuli siyang katawan ngadto kaniya. So tungod kay nabayran na ang utang sa sala. Tungod kay natagbaw na, na-serve na ang justice. Unsa may result? Napasiguli na kita. Ingon kay karon sa diyang mga kaaway pakita sa Dios, kita gipasiguli ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labaw pa karon napasiguli na kita. Na-reconcile na, connected na ta balik og kaning relationship, luwason kita. Luwason gayud sa Dios. Di niya biyan, iyagi yung siguradon nga makaadto gayud siyang gingharian ang tanan nga iyahang tanan na pasiguli kaniya. Sa 2 Corinthians 5:18-19. Kitang tanan, kining tanan gikan sa Dios. Salvation is all the work of God. Wa kay contribution ani, maskin 1% or 0.1%, all. Even the faith that you exercise is from God in order for you to be saved. Grace, that's why salvation is grace. Grasya na nga mao na pagsiguli ka na kaniya, pinaagi kang Kristo o naghatag ka namo og buluhaton sa pagpasiguli ingon nga ang Dios diha kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto siyang kaugalingon. Unsay ba mapasiguli na ta kay ngano? Walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan. Di na sa paninglan. Bayad na, it is finished. Munang makaingon ta, come to Jesus. Believe in Jesus. Huwag mapasaylo jud ka. Submit to Christ and you will receive the greatest blessing of all, salvation of your soul. Muna siyang message of reconciliation, nativity, Calvary. That's it. Dili na. Isipon sa Dios ang sala, kagibayaran na. But you have to believe. You have to submit to Christ. You have to repent. Muni ang akong hangyo sa kanunay, kay bisig na pa diri, nga pa na pasiguli. But for us, who's been reconciled to God, this is our source of joy. Westminster Confession of Christ, by His obedience and death, muning accomplished, did fully discharge the debt of all those thus justified. Kani siya nga pag-discharge, proper, real, and full satisfaction of His Father's justice in their behalf. Christ died in our place. That's the gospel, and that's the joy that we have in Christ. Munang joy of our salvation. Unsa man ang dapat makita? Lastly na gini, unsa may response? Celebration. Celebration. Let's celebrate. Ingon na rin sa 5:11. Apan dili na kay kanara magmalipayon usab kita mo na mag-celebrate tag Christmas. Mo na bahala ko sa kalisod COVID, naagyoy celebration nga naman. Kinsa may di maka-celebrate anang gipasaylo kana napasig-uli na sa Dios. Kanya tong celebration connected siya sa atong reconciliation to God. Kung namin na kay celebration karon sa Christmas og no other than this, shallow o taphaw,
Na siya nga celebration. You must remember, when we celebrate Christmas, autong gi-celebrate the birth of our Lord Jesus Christ because through Him, we are reconciled to God. And that's the joy of our salvation. Ato pakpakan ang buhay nga Dios. Yes, looking forward to the next year. Usa may implication na sa Christian life. Muna siyang implication sa Christian life. Si Habakuk, nani siya karon sa kalisod, kanakapito sa kinabuhi, bisan pag dili mamulak ang igira. O mamungag paras sa mga olibo, ganang paras no mo ng may nila nga fruit no na ang wine dahan na siya olive da ang oil, precious ning mga fruits. Kung bisa pag dili na sa mamunga, bisa pag wala na abot ning kaumahan ang wheat, minus og harvest, o mga matay ang kahayupan, di kay mga anak or ba na famine, wala na sulod ang puyanan, ang refrigerator, empty. O sa ingon ni Habakuk, magmayagi hapon ako, I will still rejoice. Kay ang Ginoo, mo'y akong maluluwas. Amen ba na? Bisag mabot, kasi guwapan niabot ang love life. Ato nang i-convert. Bisag di kayo inalakad akong halin. Bisag karong panahon na ang kayuhan sa akong physical, medyo gastritis pagyapon ko. Or bisag pa ang refrigerator, pulos tubig na lang sulod. Mag-rejoice gyapon ka ko. Kaya ang Ginoo mo'y akong maluluwas. Amen ba na? Sure, God? Amen. Amen, Lord. Muna siya, ang atong kaluwasan dapat iangkla sa ato, ang atong kalipay sa kaluwasan, nakaangkla gina siya sa Nativity o Calvary. Ang Kristohanong kalipay, nakaangkla sa Pasko o Kalbaryo. So, rejoice in the Lord. Have a Merry Christmas, knowing that your sins are forgiven, knowing that you are reconciled to God, knowing that you receive salvation in Christ. Ato pakpakan ng buhay nga Diyos. Let us pray. Lord, daghang salamat sa kalipay sa Pasko, Lord. Nga bisan lisod ang kinabuhi, bisan nagyapon ng threats sa COVID, flu, economic nga situation na gira sa Ukraine, na mga sakit, but our celebration never stops, knowing that our sins are forgiven. You have provided a Savior for us. And thank you so much, Lord, for this gift of salvation that we have in Christ. Amen and amen.